Sige, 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 sige. Salamat, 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 salamat. Tama na, tama na, tama na. Maayong buntag kaninyo, Dagol ug Tanini. Good morning to you, Dol and Dine. Ilabi na sa mga tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. And most especially to all the listeners of your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Daisy. Just call me Daisy. Taga Ecoland Subdivision, Davao City. From Ecoland Subdivision, Davao City. Duna na ko'y usa ka buok anak. I have a one children. Usa ka lalaki. He's a boy, baby boy. Apan buwag na mi sa iyang amahan kay wa lagi pulos. But we're separated to his father because his father is very paralyzed. Paralyzed. Wala pulos ba? Wala na. Sorry, I'm sorry. Hindi na po niya yung buwan ng father na. May nalang gani kay wa pa mi makasal ato. But I'm happy because we're not getting to church, wedding session. Yes, like that. Daghan nagapanguyab kanako. There are many guys to court me. Like Kurt Cobain. Apan talagsa lang jud ko magmahal. But once in the blue moon when I'm in love. Ana man gyud na pag nagmahal ka, masakitan jud ka. Yes, Didi. Didi. What? What? So nagmahal ko, unya nasakitan pud ko. So, to tell you honestly, I'm in love, but I'm broken-hearted now. Pero dawat na nako na. Pero Didi, Didi again. Nalipay ko nga na ang akong anak nga mo'y naghatag sa kuag kusog. Yes, I'm very happy because my son is always me and yay! Apan, Grasshopper. Grasshopper, apan, apan, apan. Ini ko nga apan, apan, grasshopper, mananaw sa rin, ka. Nagapanguyab sa ko si Nelson. Grasshopper again, Nelson just hurt me. Sa primero, okay man siya sa kuha kay amigo man mi. The first is very nice because you were friends. Pero buriton man gud siya. It's like a liar. Hanginon pa gyud. Very typhoonist. Typhoonist person. Og sa pagdikit sa kuha ni Nelson, didto na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Og inini ang nahitabo mo. And this is what happened. Da, da, da. Menchi, Menchi, magdula ko sa gawas, Menchi. Ah, sige na, Buki, Buki. Sige na, pagdula dito, na-elastic ko, oh. Thank you, Menchi. Ah, sige. Kabataan niyo eh. Dako naman. Wa man gyud buot ang kabataan eh. Lito mo tagay vitamins ni. Day, nalagi ni abot. Bisa na. Ay, dahil na, sa man, abot tag sa nabot, ako pangutalo nimo, na magsusunod sa balay, no, sa ka. Ayo. Natin sunod ha. Ikaw ba? Ah, dayon lang. Dili ng tsinelas. Asa ha, abrihan na akong door. Hi. Uy, Son, nalay ka rin, Son. Ay, bisita lang ko Google. Gituyok na ko akong kotse ba. Wow, uy, grabe kay kotse ni mo ba? Grabe ang galing-galingan ang kotse, uy. Galingan ko, the kotse that boy ba? Oy. Ano din ha? Ay, Mitch. Ah. Ah, oh. Ay, agad, si kanan palagi na. Ta, sino ka na ba? Si kanan palagi. Uy, gwapo kayo sa kotse no. Hindi no, Dili man. Ay. Eh, ah, kuha na. Kalipay mo, ana, Son. Ikaw, lang. Ano, barato, barato. Ano, gano'n sa kinanan ko. Ikaw ba, humble ka kayo, ginindot kayo na sa kinana, oh, sa reportahan, no? Sa sports car, na? Oo. Puro lagi la bintana na, walang reportahan. Ano yung sports car para gaan ang dagat. Wala na kortina diyan, sa sunod na kortina di ay. Gituyo na ko na kay usahay mo ko, di mo ko nagatint ba sa sports car? Ah, okay. Naiinit man kayo, gibutangan lang ang kurtina. So, niya, kortina, polka dot pa yun. Gidala na ito mo kasaba cake di ay. Uy, uy, ganahan kay ko kanang kasabaki. Kay kuan gud kabalo ka bag nakoy mahinumduman ana nga tiil ba. Tung amigo mga kasaba. Tinawag isa. Uy, ikaw, Kumain lang, uy. Ikaw, uy, hindi ka ba istorya ka eh, kaon kaon na ba, kaon kaonon ba naman? Di uy. Parang nga chipmunk sa istorya, uy. Dahil lagi. Walay lami. Way lami, way lami. Hindi mo na para sa imuha, anong ikaw may nitilaw. Awa, tarawa. Ano bisita ni kadiri? Kaning kuan, dili man ikaw kung tuyo, ano ikaw may matubag-tubag. So, Ano naman ko? Ikaw, Mitch ba? Days, kaning nasa mansion. invite ang dati kay panihapon niyang gabi Anya, ba? ako lang Sunduon di- ta ka diri. Kaya kaming duha ni Miss, ay, meron si Miss Kiloy, pag di kayo po. Ah, una na lang po natin nandito ko. Uy, ikaw ba? Laog juga kayo. Papapila na lang ko di siya ko. Ano mo na laog eh. Di kayo para alangan sa kita rin magkaon. Sa bangkaoy. Pero di po laog eh. Ah, sige. Sige, dili ka selfish, dili ka selfish. So, sige, pinasun ka. Pinasun ka kayo ba? Di rin pwede kita lang, para na po ko'y moment nga ikaw lang. Ipalahi lang ko na to siya bangko ko. Ano, okay naman ko day. Mimi, kita na, Mimi. Ay, Boki. Ah, Boki. bless bless Kwan. Ah, tito, tito, Nelson, magtito ka na sa kuha, ha? Sugad ka ron? Ano man magtito siya sa imo ha? Ah, hakit naman po ta mag. Ano, okay. Ay, dalan di kag pusil-pusil, oh. Yeah! Ala, ay, lalaki ko kayo ng ako anak, Godson. May kaya paborito niya. Sana ni mo, Thank you, Boki. tito. Ah, you're welcome, Boki. Sama na nimo na pusil-pusil mo. Yeah, nalagi alma sa Barbie. Boki, so natakda na gini siya. Natakda gini siya sa igagaw ba? Ah, Kasi mo igagaw Junjun ha? 6:30, pick up po naman rin, ha? Ah, sige, sige. Eh, kami ni si, apila si kami ni Mitch ha? Sige, ubanan na lang na. Wala pabalik yung mabuhat. Ay, kung paghilaog good. Ay na lang. I've been working all week, saving my emotions. Bro, Bro. Bro, Ah. unya na akong bayad, bro, ha? Ayaw na bro. Kay kabalo ka nga gamitonon gid ako ng kwarta ron, bro. Bro, hayo lang ko, bro. Kailangan para pa yung gabi kay mag-dinner date. Ba, mo lagi na akong giingon na lahi man tong ganin ng buntag ug lahi Oh, man rin yung bayad gabi. ko, bayad Eh, ko. lagi bro. Bayari ko kato nga lang. Oh, sige, oh. Saan ako pagkuan ani? Saan ako? Bro, eh, mga on pa magumibis ma-short ko ba? Bro, di na lang ko na problema, bro. Tuga-tuga man din panguya, bro. Nya pag gumalo man kay da, mabagay sapi, ha? Maugani, kailangan sa nakausap niya mong kotse para maingon siya nga naadyo ko sakyanan para sugton ko ato. Mga babae ron. Pag naisakyanan, sugot mo na dayon. Mao ba, pero bayari sa ko. Okay ra man na, bayari. Kato nga lang ha. Oh, sige, O, kato sige, nga. unya na lang. Ako sa sakyanan. Ah, diya sa si mo. Sige, sige, bro. Sige. Ya. Bro, pwede kuan, bro. Saan, bro? Mahangyo ko, papitlan ako papel ng imong pangan sa ORCR niya, ipapotocopy na ko. Bro, galawgawan na. Ako pangalan mo gawas, bro, ba? Sige na ko, bro. Kinahanglan ba tanawan ba na sa babae, bro? Kanay magipanguyaban, Bro, bro. ako aning pamatuod siya nga kunuhay ako aning sakyanan. May manang na ORCR para di kita mabulabog. May pasirox na to na dito ni Landa, may pasirox na Landa, may pabilisan na nato na kuwan, ikaw no. Salamat, sige, bro. Ayaw na dalang original, bro, kalawgawan niyo, Ton bro. ko ning uya, bro. Ora, bro, sabi niya, bro. Abra, abra, kadabra. Sulton ko ning uya ba, bro. Alitan kong sakyan ganyan ni. Swerte yung kay Kuan na, bro. Sindira ng uyaba, bro. Sindira na o disindan? Sindira lagi buot naman noon ko. Ay, bro, magsabang ko niyo, bro. So, alam na lang, sige na, Bro, bro. ako pasabot na ko niyo, bro, kay bunalan ti kag lapdusan ti kag pila ka puno ang lubi puhon, bro. Pag mamingyo ko ano may hama. Bro, bata bro, ah. Para madugangan pa rin akong wadri. Nagabayan silbi ako Ay, din sa ay, kenan. saba mo. Saon ako pagkuhan ani galaw-gaw. I-post na to na sa internet ha, para mahalin. Sige, sige, bro, sige, bro, sige, bro, sige, bro. Tara, ready na mo? Ay, ready kanina na ready, oy. Ikaw, Day, ready na ka niya, Day? Ganina ra. Tara. Oy, booking. Pwede ba po ka? Ah, mapuyog pa rin na imong anak. Alang-alang ibili lang sabay mo bantay, ani. Di ka gusto kay dili na namin manguban. Sige, tara, tara, tara. Tara. Ibusugan ako, mami. Magdula sa dito, mami. Ah, pagdula dito ka to kas playground, dito kas playground pagdula, ha? Kuha na si mong anak to. Kinahanglan na yun yung amahan. Ay, alang-alang sa mani ay. May dako na gid may mga kaldero na kay di mo dako. Balik-balik, balik-balik. Ay, padungog mo na kayo, uy. Bitch, nabusog na ka? Ah, okay lang man. Ah, murag wa man ko kay busganan. Ah, basig ganahan ko mo bantay sa bata dito. Basig, sus, ako, kung ako yung amahan na, tanaw ko yun ang bata dito. Nakuso na ba ng kidnap-kidnap, bro? Mao ba loy, kalay nga gid mo ikaw may namin ni asawa Ah, noon. Mitch, Son, son. Kaliw tanaw tong bata, bi, basig simbako ba? Malipat na dali. Sige na. Mutabok itong kasada, ah. Sige na lang, sibatan ako dire. Ah, kakaon na bitaw ka? Nailahin ako break, ha? Kapabor na dyan ko. Eh, kaya galuspad ng agya niya kung mauyag na minyo na gani niya ni Daisy gani bantay na mahawa juga sa balay ba. Luspal ng agi niyo ba? Ah, Ah. Ayaw tabo koy! Buki! Dire naman ko, tita. Mangihi naman ko sa duranta. Sabi niya kong anak, ay, mulisgag, mupulag ilo. Di ba, don't you think it's time na makabato na og amahan si Boki? Oo, tita. Oo. Kana, nga naman, nga naman. Nga na nakastorya man ka na, son. Kan man gud. Di pa ko ready. Bisag kayo pagalik ko kayo. Di ba nabasa naman ako yung mga una-una? Pain na, Ah, sige. Pain na taka. Sige. Pwede mahangyo. Ah, sige. Sige, be. Kuhitas ako. Asa man, son? Di ba, sa tanaw nimo kinahanglan na niya og amahan? Oo, kinahanglan na ginyagaman, pero di pa mag-uandam, eh. Ngano gud? But, naman siya, di pa ko andam. Pukutan pa man hino. Di pa ko andam. Apoy kay nakay kuan, nakay bana, kay magsigag bantay. Kaya man magkumpiyansahan mo mga bana ron, kay patikon na kayo ng uban. Ako, nikamot jud ko. Ako tinarong man niya ako ah. Ako, sa akong negosyo, buy and sell, buy and sakyanan. Tanawa. Oh. Basig, kasi magumoingon manggug ka nga kanang tiyaw-tiyaw rin ako ah. Oh. ORCR na sasakyanan ako kanang atong gisakyan ron. Oh, kung pangalan, di ba? Ito kapil ako igdala kay Wala akong dako ng pinatago na utang. ko original kay Ngayon tag nangutana kag iyahan ang sakyanan nga ngita lugar. Bisag wa ka nang utana, ako lang iklaro Ah, nimo. wala oy, imuha gid ay oh, no. Ako, andam kong muminyo nimo, na anak ko ikabtangan ako sakyanan. Nakoy duha ka buok na akong subdivision. Ang isa wala akong gipuy-an pa. Buki, hangin kay dere, Buki, oy! Gitog na ni ganit ko, tita. Oh, tita. Ah, inani mag Di, ano ni siya? Asa Di man? Unsa? Nakita ni mo, andam ni Jugay ko, ulitaw ko eh. Na, nagabay and sell ko sa kanan. Para lang nga. Lagi lagi kabalo naman ko ana, kabalo naman ko ana. Kuan zone. Bisa pag di na tika patrabahoon. Kung maminyo tan duha. Son, kabalo naman ko ana son, pero di palagi ko andam ana lagi kay mga inana kay kapoy kay okay naman ko kung anak man, magisig kay sa anak bantayan kayo, bantay ko bana. Daisy, Daisy. Wala mo kaya ngay bantayan sa ko, Daisy. Ako ang magbantay ninyo. Isip, bana ni mo puhon. Bantayan na mo, isip asawa na ko, si Buki, ang kuno na kong anak na ko. Apelido na ko kung ipagamit si iya. Bes! Ah, bro. Ila to tanan. Ipalihog ko ha. 4,000, bro. Boss. 4,000, boss. Pero mo na yung pinakamahal nga restaurant, di, boss. Very good, very good. Saan, boss? Di ba yun kasi mo, i-discount yung 50% niya. Short kay ko dun eh. Boss. Dili man ka ilado nga pagkatapos karon na mo ko kakuha nimo, boss. Ano sa man? Ah, this day lang ha. Ano man? Ikaw ba? Papakakailas ko ha? Okay lang di ba, boss? Dali, dali, sa ba? Dali ba? Saan man? Ingna ba ang kaila ka sa kuwa bida? Mambulabog mo sa tanimasan. Ingna ba nga? So, magkakailala ko si Buhanga. Eh, unay 500. Ay, baka na si Buki, day! Uli na ta, day! Si bosa sa akong buma lang sa. Medyo nakaigit na kumunsi. Pupuasa na diyan, day. Pupuasa. Una na ta, day! Si Spa, agin. Sakit, eh, magbayad di, day, oy! Spa, agin, hindi luspad. Ayun tayo. Saan? 500. 500 niya. 4,000 ko di mo Inom sa bayaran na. Inom sa. Ah, ikaw. Wa ba ka kailas ko nga? Perminti ko kakaon din ni mahalo na restaurant. Gamay Kada kayo. na ako'y kliyente din ako ginadala. Hindi Unya, na ko trip. Pinakagamay ng 3,000. Ha? Ang akong ginadala diri, kliyente. Sa isa ka semana magdala. Ako'y labot, boss! Ako'y labot, boss! Ah, dapat 500. Ayaw griak ba? Ayaw griak ba? Ayaw griak ba? Maluwi ka. Sa isa ka Sorry, boss, sorry, semana. boss, sorry, boss, sorry, boss, sorry, boss. Sa iloon di ka. Sorry, boss, sorry, boss. Salamat ka kay na akong si Tartar. Ha? Kalma, son, ayun ang nakuha na, son. Dili man, dili. Ayun ang nakuha na, Kamo, son. kamo mga waiters mo. Customer mi. Pito mi. Sa 7 ka adlaw sa Boss, saan mo kasabot, boss? Ha? 500. Ay, laging sukol, ay, laging sukol. Maluwi ka ba? Sa 7 ka adlaw, sa 1 ka semana, Ako'y 1,500. 4 ka customer akong ginadala diri pakaon. Saan ang 500? Pag-deal mi sa sakyanan, Ako'y labot ninyo, boss! Unya karon mag-ingana. Boss, ako'y labot! Ayaw lagi si mo na 500 o. Ayaw lagi si Okay, boss, ay klaro, boss. Wala ka lang, boss. Kasi ayaw sa isang lakaw. Ayun, sa So, mga kapasaylo sa ko sa akong sweetheart. Ay, pasaylo ako ninyo, ma'am. Pasaylo pa ba ko ninyo ani kung gibuhat, ma'am? Ako pasayloon ta ka isip pasayloon man nato. Pag naingon ako sweetheart, pasayloon ta, pasayloon ta ka. Ah, Desi. sige, pasaylo na natin. Ah, sige, pasayloon. Ikaw gani pag money ko diri dapat Ay, ay, boss. Ay, ko kuliyo, Wa ako kasulod diri sa restaurant. Dapat magkaras magdasmag na ka. Abot ka. Ah, okay, boss. Kapa Okay, na boss. ka. Para serbisyuhan ko. Ay, ano man, day, boss? Ah, saan ba, day? Lakaw na, lakaw na. Lakaw na. Day, nahampo ka na, day, oy! Boss, sila ko niyo, boss, ah. Oh, di sige ingnan diga. Proteksyonan ta mo sa Ala, maski uy. unsang matang. Kana mangingon na ana. Kung wa kay bana, kung wala ko, gibastos na nga. Bito, pasalamat din ko, son ba nga naa ka, son? Ano ganin akong giingon Day, sa mo? uli na kay si Buki, si iyahang kwan, day! Nancy, lami man ni Mancing ng chocolate. Ah, tara ulit na siguro ta kay basig naunsa Tara, tara na, kay basig- Nagkamuritsing naman na si. Ah, salamat, ay, tara, tara, tara. Aha. So, nakatuog naman dyan mong anak. Ay, baligyan ako na. Si Ibaligyan. Inday Luspad, natuog na. Ibaligyan ako ng bata, anak. Baligyan ko na bisag 10 centavos, 25 centavos, kay nakakaon man, ana man na mo kakaon og RE ng bata. Baligyan daw na nimo. Ikaw ba? Karon pa na ninyo baligya nga makabato na si gamahan. Ano kaingon man kana? Di ba? Sugot na ko nimo. Ha? Wala oy. Mamagay ka. Ikaw bo, wala pa oy. Ayaw ko'y panginanagot. Oh, wa pa ko nimo gisugot eh. Pero ako gisugot na ko nimo. Wala pa, ikaw ba? Kuwan mo kay ka, paspas na pud kaayo ka. Kabalo maka Fast and the Furious baya kay ta. Ayaw ko'y panginanagot. Ikaw mo ra makagkuhan. Ang nakuha man gud na, di ba? Di unsa man? Wala pa ta kang isugot lagi, balik-balik yun di ay. Una-una ko sa nako, son, ha? Kay kabalo biya ka nga broken hearted ko niya. Di ko gusto nga masakitan. Ah, kabay na ayon ning sa ko kasing-asing. Tambalang ganin ako na. So pagtambal mo nga lang nga taga pa man kog laki. No, kwan kay ka mamugos man ka. Huwat lang gud, son. Lakay kog laway. Time will come, people will tell, okay? Sige. Sunod balik. Let's let it be. Ha? Sunod balik na ako, mag-expect ko ha. Ha? Ah, sige. Sa kulo na ako sa ako'y katugod na kayo ko, matulog na ko. Ah, saan ba yan? Bisig tindog matug. Ah, sige, arin ako ha. Salamat kayo. Ah, sige, son. Let's go, get to move, it's on. Pero okay man sa kuha si Nelson Day. Day. Ay, ginasunta. Idol ka may day oh, para madungog ka. Ayaw ginasunta si Nelson. Ha? Anong kaingon man kana day? Tanaw pa na ako sa iya, ano, mangortahay kayo. Nakikita mo katong pulis lagi big suot pa lagi to nimo lagi nga. Pan ba to di ba to? Pan ba to bulanon mo tato di ba to takalon niya? Biyaan mo lang ko lagi kabi. Ay, kalubinaan. Ato kalubin. Ako, Brito. Humayo ko. Ang suot ko to nimo to nagtrabaho sa pantalan be nga. Pagkasigurado ato nga uyam ikaw ba bili uyam ato. Ah. Ubag ba? Alam mo yung mga ganiyang mga lalaki? Ano ba, di masahan yan. Hindi ko kaya ni Nelson. Si Nelson, alam mo si Nelson, may ano talaga, sincerity Sure yours. ka nga katong sakiran, iyaha to? Ano eh? Dito iyaha, oy. Alam mo, photocopy ang gihatag sa imuha, ipatanaw, hamugiyong kayo, ha? Ibili mo yun ng one original ORCR ng Nya, wala, ng kailangan pa man kotse. ipakita, be. O iyaha pa to, dito kailangan ipakita. Original ang ihatag ato. Mao ba? Ano si tuloy ka na dahil naka-experience mo kang inana? Wala ka dahil, nangita pa ko. Basta ayaw yun, bahala ka, ikaw na po. Sure ka? Bahay jud ka. Kasi, bahala ko. Love is changing my mind tonight while chasing the clouds away. Arms are ringing in the key that souls are singing. Kana lang sa akin, nalipat ko sa waiter dito ba kay kinahanglan lagi nga di masakpan na modus lagi. Dili na ni Mayo ni mo, ah, bro. Brad, mamingyo ka ni miya ng DC, Brad. Kulang mo kay gani, bro. Saan man ako? Gusto mo tagaan kay isa kay taryang kalubinan? Ha? Oh, bro, kalagawa ni bro. Anak ka, anak ka. Brad. Sabta lang ko, Brad. Karon lang yun, Brad. Kinahanglan lang ako mo invest, Brad. Mura pa negosyo, Brad eh. Pag mamingyo ka ni mi, Brad. Kuha ng kwarta na. Iktada na yun ko. May pamanto ako amigo na ko nga si Dinsi Ruigo kay bisag kuan to. Eh, motor na to pero di man to inani. Ikaw no, pang mayo ka ba sa bangka? Brad. Ha? Ay, ay kasi. Ay na. Ah, Ah, okay. ano sa kisa man na nag-text? Eh, si Dinso, timingan dyan, nag-text siya. Ano sa text niya? Ah, mamaya na lang, nasa field pa ako. Ah, sige. Ah, anyway, Brad, mo na na. Brad, short lang sa ko karon, Brad, ah. Pag maminyo mo yan, ah, Brad, sigurado yun, Brad. Brad, klaruhan na, Brad. Buhong, ay, naku, Brad. Ikaw, Brad, alam tayo markilana nga foreigner, Brad. Hindi sa markilana, Brad. Brad, Lisi-lisi po ng Last kusina na lang. na, Brad. Oo. Sige na, karon nakasunduon ako siya. Eh, Brad, isugot siya nga kamerang duha. So, kani mo na yung chance na, okay? Ah, klaro ba yun, Brad, ha? Lagi. Sige, Brad, sige, Brad. Diri kita ka gidala kay overlooking ba. Na, makita mo gini mong syudad diri sa Sige ibabaw. Sige na balik-balik diri. Amo na rin ko mga anak, asa kong anak di ay lang in, ni Kuan, Inday. Days. Unsa naman to akong ganyag ha, gugma si mga Days. Dili sa ko ay kay Kuan lagi son kanang di pala ko ready anang mga inana nga mga butang ko kay concentrate sa ko sa kong anak kay kung anak ko di pa na pwede mabiya-biyaan ba. Di ba, nisaad ka sa kuha nga. Di ba? Wala ba ko kisaad sa imo ningon man ko nga naon sa anak ko, ha? Sa di ay kanang na ko kisaad sa imo di ay. Hindi. Ikaw ba? Ako ulit. Ay ko paningli kay wala ko gibili nimo. Ha? Ako ulit tao ko. Unya ko litaw ka. Andam kong magpakaamahan sa imong anak. Andam ka magpakaman sa anak pero ako di pa magkuandam saan man na. Ha? Unsa anong arte mo kay ka? Ikaw ba? Magpasalamat ka. Pasalamat ka nga minyuan ti ka bisag na kay anak. Ay ko ano pagstorya kay wala ba ko namugos nimo, ha? Sa may mo gusto nimo? Ha? Ako tiyata ka mabuhi na ko li akong anak kung walay amahan? Ani kang kamana ka? Ikaw, Ha? di ka Ikaw pagtuos siguro ninyo la. Nakoy sakyanan, nakoy balay, Ha? nakoy yuta, di kas kuha. Katuos siguro Kamugira ka, ko ha? nimo ko. Kamugira! Wala! Ah, kita ka to? Ha? Tuhit kumbo to, tuhit kumbo. Ha? Ha? Pagka kay kang nga. Ah. Agay, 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 agay. Agay, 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 agay. Wala kang nagkaong ice cream, ana. Hamgiro kayo ng dako. Ah. Kunti ta ka, Nelson, ha? Wala ko namugos sa imong mga pagkalalaki. Wa ko'y gusto nimo kay hamgiro kay kadako. Katalon kay ka! Ha? Katuo kag, imuha na sa kan, wala mo, ha? Ah, pawiran ako, pawiran. Ah! Kare, wed! Ah! Dagat pabalik, dagat pabalik! Kabalo ko wala kay sakyanan. Diliin mo sa kinuha kay trabaho. Anak ka! Agay. Da. Agay. Awa diri ikaw ha, ikaw ka na ha. Ha? Kani dili ka kabalo ko dili nimo ha. Ay imo ha dini, be. Asa man to? Ayaw, ayaw. Maluwi kayo. Dili ka kaw dili be. Imo ha dini. Ah! Ay, maluwi kayo. Mga bayag ko. Ah, dili nimo ha. Ayaw daw daw. Ayaw, maluwi ka. Ganili na ako ah. Tara ikaw kay imo ha ni. Ah! Ganili na ako, maluwi ka. Ay, di kita kita. Wala kay kwarta nya bugiro kayo ka. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Dime lo que bailas. Dime lo que bailas. Nya, nagsinamok pa siya sa imo. Wala. May rapod, uy. Akong gikulata. May rapod. Oo, siguro siya, ma. Bulalan pa bitaw na ako ang kotse ito. Hindi binito iyaha di ay. Giro tayo. Niraman naman ito. Ako na balitanon para dito. Nag-away sa ito yung kilahan. Gibayan. Puta-putang bagod siya. Ana gid ay, basta ayaw gid pailad ang mga lalaking mangwartahay. Eh, pero ikaw ngayon island mo lang ito pa. Ngayon island mo lang. Wala, manino. Dili ba? Dili ba? Ikaw ba? Wala, ikaw na kag pangwartahan niya ato. Oo, nga sa bitaw, no? Oo, pero wa man siya kasuka kay di ba ito yung kotse? Eh, ate kayo ka. Ikaw yun. Sila din mo. Pangwartahan niya ganyan. Anong, Yeah, pangwartahan niya ganyan, no. anong dito kang gikuan, be? Ano ba? That piano so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. can. Love me now and again. Whoa, rainy days never sing. Nasayran gid ako nga nang hambog ra gid ito si Nelson. Katay gipaingon di gid ito tinuod. Baga siya naong. Isog-isog pa siya. Wa man siya nahutpod. Pinakarason, di gid ako siya type. Ngano mamugos mo gining ubang laki ug di nimo type? Ug sanay di ay ni? Mo nang di na jud ko mapailad. Kung namay mo abot, maghuwat na lang ko. Pero kung na'y mamugos, mao ginang dili ko gusto. Unta mahimong leksyon pod ni sa ubang naminaw karon, Dulanday. Labi na sa mga single mom. Be strong kauban ang inyong anak. And be happy always. Hangtod dinhi na lang, inyong suwat magtatampo. Daisy. Radio's